patong adlaw nitong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, nagsitla. Oh. Limon? Mat kuan guys, kanawa kaming kuan, ti-reverse og Inday Herlin. Uy, ginoo ko gliog. You're so very hugaw, gliog. Sigo na to ko. Natagay, magka. Anjara. Ibili na ni si Kiyag siliksik kay kuan di man mimarang sa motor. Delikado pod kay gahapon sa inahagan dara bay namatay na lumos. Igura jud mi nakauli. Kada to mami gahapon. Igura mi nakauli guys pagka alas 5 day nalumos. Ba nakainom siguro to. Hubog ba hubog? Lucky ma. Da, duga-duga na pod mi wakadto kanawa guys kay dapat stere maligo pod. Karang inita pod. Kita-kita ra to guys sinigabot. Ano ra kabiha? Ay, kagahat sa sanot. Kay bugdo. Ay. Bugdo. Wa pa taon ni maka hamimish. Kani hamang bugduhan mong gaganahan jud. Agang kunot. Puro gari lupag naman dari mo kinais ano mo siguro yung gari. Labaw man day panghugaw. Kasi kinais. Marong man na lupag na. Ura ato ko tikas mo. Ego pag mga magmarisya ko mo tayo. Magbalantay. Bantay ako. Nagtugnawa. Oh. Bitaw. Uy, Ginoo. Bisa ka maog lang uy. Or majis uding mo. Kuan na ha. Ilabaw ko ka maog lang uy. Kandingon. Damas ka na. Ninyo ka ba ulang oy? Sumpay sa ilang sa dating no. Ninyo ba tan? Sumpay di man lagi parat. Di man lagi parat. Ay, tana sa Santel. Pusod. Pusod nga isa. Lagi purkot ka kagad sumpay sa Ikaw ano lang to barong ka. Tawa. Apil ko rin mong lalom ba? ang pagkusayan. Nagkurug-kurug man mo paglikat. Nagkarag-karag din ang mga lupisto. Tik-tak say. I'm the rivers of... Saan sa ko? Saan na dayon? Lawang man. Ding! Dito ba? Ding! Ang bato! Ah, pala ko yung short. Ligo ko. Buwan mo short! Pre-pro! Kapag may suit. Ayagin ka! Ayagin ka tawaan! Karara ko yung tawin ni Tampis! Di po ka maungag sila naligog ikaw ha! Mabasa man sila mag-drive. Abay labot sa mag-drive! Ag kaligo na hisgutan! Bitaw ding ato di kaligo ding magbahay ka! Magkuhan din ang imong way sud! Grabing tugnaw ato ding! Ding, uban sa katugnaw! Ang imong gugma na mo! Awa ka isa. Mao pa nagtubig! Isa si Jumel? Ha? Jumel? Always mo na! Basta mo na to! Ang galing, diyan ninyo. 1 minute na day! Magdali! Tu, nangani kapin. Hello guys, sumanaday mi nangaligog kan guys kanawa. Dahil na disgrasya ganas kanawa na crash, hubog to ning banggaw na wad agprino ba to ning bangga sa kamunggay ja ay jang liog na bitik sa wire. Nabali ag kamot. Ja kami pag uli. Sige man mi gara-gara sige kanta-kanta ja kay di may mananap din hinabo sang tilaw ang baba ning sudyang tilaw karang kita kaadto dari napagyapon bisag kapila na kunig suka. Wag yapon nakuha na yapon dari sakit inagteun. Na, purag na mo sangit ba? Gikaon na ni nahagsaging. Di ba makuha day?
agdari. Anong nangyari? Saan Tilaok. Matatag mangga? Mangga? Yun ang pamangko. Asa man ka? Dani ra ba ka TikTok? Pagin ang papo. Unsa kay tambaw dani grabing sakita man iton. Napaman unsa kaning mananapan ning sud. Grabing sakita man jud, sakit ang denggan. Nagmahay ko payo ko ni adtog kanawa. Ranginita man gud ganiha guys, lami ba magumulhumol sa bugnaw. Nuktok naman tadaan eh. Panda! Alipan! Naasa bud. Dani ra baga side. Kapila na kung nagsuka guys. Nagsuka ra nagang nagkaon. Wag ya po nakuha. Tanaw tag nahinog na ba ni? Uy, Ginoo Maria. Uy, hapit na guys. Nayuyuyilo nagmaradyo. Nayilo-yilo na rin guys, tako. Kung nayilo bas init. Hapit na na. Vlog ko no. Mangganas ko no rin siya guys. Maura ni mangganas siya. Grabing, siksi ha kadyo. Dako. Uy, padapin ka mo. Inahan sa kanunang padamag. Nag-helmet to daywa. Ikaw maningilmit oh dai. Padapin ba? Kapoy na Rudy. Uy lagmi agkuan dani gana kay mga boy ikod ba. Lami kay lami magnagkuha. Oh kana. Usanan kay bago man sigkag ukra. Agay. Anak tilaok. Oblix. Listip? Listip be? Listip. Ang lipstick na tayo sa kanino ba? Please subscribe Inday Herlin channel. Am I right? Salamat, daan, subscribe. Nagaagdagang ukra. Ukra o ganas, pagkapilag dahon siya. Bulanghoy. Bulanghoy. Yun, nahurot na mag-udot ay. Tay, daghang gipanglakturan, oh. Ginugang tilaok, disgrasya, jud. Mo naging nagpahilaman na tag. Grabing sakita, jud. Ada. Saan ka na atang ipahiyok doktor? Saan pagsagi? Ako ay nagamahay. Okay na buhi. Ang mata sticky ni balis ang ilog. Uy, hilakaw naman dito. Ubus ka. Kay subiri lamok. Hala, day, lami na ni magtambay. Day, lami na ni magtambay itong gabi. Day, kina. Lagi gabi gani, lami tambay. Di iba. Mani ko subay ta. Lakaw naman, uy. Kini lamok. Sticky ni gahi. Kung Yug-yugon, dili mo gahi. ning balhin sa ang ilog. Don't skip the pahinamdam because of Mami So is weaving. So that, is kuprasing. English only. Kupras. English challenge. Unsay kupras si loge? Day, English challenge, ogma.
Asa man ta? Diyan, iragod, bye. Hala. Andiyan gabi eh. Andiyan gabi eh. Andiyan gabi eh. Pisura, ha? Andiyan gabi eh. Ngit-ngit man. Ngit-ngit. Nga na yatong solar. Lami noon. Maiba naman ang vlog natin. Magabi. Magabi, hindi naman sa maumaga. Kung mo kayo mangihi dani ay. Hmm? Hala! Ginoo ko! Sige na. Yay! Baso! Bahala ka diha. Isa na ba dyan ahilap tanda ng gunting? Nangato, maninong ko, ni barok. Ano ba? Ada ginuto man ang baso. Atong libat magbalibog baso. Taraho. Wait, wiw! No, angay ka no? Isa man. Angay ba ka na rin ng ganas, no? Ano o siya ano? Siya no, ano? Ato ko dito dito. Arang naisa matitanawag buwan to ha. Sa ilalim ng puting buwan, Nay, day, kuan na rin na himaghat na ituway-tuway. sa dilaw na buwan. Ano ituway-tuway ani kay hilo? Ay, Ano naman? Tre! Hooray! kuko no. Pagkahodyon ka og mabuntag! Ha? Adyo ka limte! Karoon di ka man latos na ha. Oh! Oh. Ang dami ka sa kukukra. Hadla lagi na siyang bagtak! Matakot naman tayo. Hani kay majuhon nila mayor? Tayo ay pupunta doon. Kailan? Sabi mo maglamaw na tayo doon. Maglamaw ng gabi na, nasungod ka na. Tomorrow is another day. Wala naman ako naman nakita. Ay, ano ba nangyari? Ang dami-dami Ang dami dito. Nalilibog ka ba dyan? Ang dami-dami. nalilibog ako. Tingnan mo yan oh. Hindi man na to English, Tagalog man to. Sumini dahon. Si Mini? Sumini leaves. Ha? Ay, Priso. pisti. You You. forward because that's leaves subiri. Where is this? Here. In the... Where is it? What is it? Oh, listen po. Dug mag... Disit pag maghigda maganas. Huh? Kana na to. Kumudaplig kalsada. Hinuon yung mga ganas. Hinuon. So guys, that is done. Ang takutob. More to. Dinner to guys, maora ka to. Suliran. Bye.